Sa dili pa ko magsugod sa akong homily, kung kinsa kaninyo dire ang wala makasala sukad, pwede na mo muuli o dili na mo balik dire sa simbahan hangtod sa hangtod. Naa ba? Seryoso, kung kinsa ninyo dire ang wala makasala sukad, pwede na mo dili magsimba. Kaya atong hangyoon ang Ginoo nga kuhaon na mo karon dayon. Di mo ganahan? Niya gusto mo malangit, pwede mo gusto kuhaon sa Ginoo. Kinsa man mo kuha ang yawa? Di ba? Usa sa kahuyangon sa tao nga kining kita ang nahimo nga hukom sa atong isig ka tao. Mo nay usa sa kahuyangon natong mga tao nga dili lang usahay kundi permanente gyud. Kita ang nahimong naghukom sa atong kauban ra gyapon nga tao. Timana nato nga ang paghukom or ang pagsilot sa uban sala kini batok sa Ginoo. Judgment or condemnation towards others is a sin against God. If you have your Bibles with you, turn with me to Romans chapter 2, verses 1 to 3. Roma 2, 1 nga to sa 3. Busa, bisag kinsa ka pa, wala kagayoy katarungan nga maghukom sa uban. Kay kun maghukom ka sa uban, apan nagbuhat ka usab sa ilang gibuhat, gihukman mo ang imong kaugalingon. Nasayod kita nga gipasikad sa kamatuoran ang hukom sa Dios batok sa mga tao nga nagbuhat niining mga butanga. Nagtuo ka ba nga makalingkawas ka sa silot sa Dios kung gisaway nimo ang gibuhat sa uban apan mao usab di ay ang imong buhat? Klaro kayo sa atong gibasa, bisag kinsa ka pa, wala kagayoy katarungan, wala kay katungod nga maghukom sa uban. Labi na kung ang imong gihukman ang iyang binuhatan mao poy imong binuhatan. Kay kung hukman nimo siya, unya parehas kag binuhatan niya, ikaw ra gyapon naghukom sa imong kaugalingon. Unya ang silot sa tawo nga naghimo ni ana nga buhat, ni ana nga sala, no? Dili layo pod sa silot nga imong madawat nga ikaw nga naghukom ra. Okay? Hilo man lagi mo. Basta gani hukom na hilo man ta. The word judge, no, ang pulong nga hukom, means to draw a conclusion or opinion. Kining word nga paghukom, nagbuot pasabot kini nga kanang muhimo ta og opinion. Pagtan-aw nato, unsay atong ikasulti ngadto sa isa ka tawo. Apan ang nakadelikado sa paghukom nato sa atong isig ka tawo, kay basin og negatibo or dili mao ang atong masulti bahin kanila. Okay? O ato nang gibasihan ang atong hukom base lang sa atong pag-ila sa ila, base sa atong nakita nga ilang gihimo, mao na nga makasulti ta, no? Nga dili mao batok kanila. Sa atong ebanghelyo nakadungog kita og kaso sa usa ka babae nga nasakpan nga nanapaw o gidala sa mga tao ngadto kang Hesus aron si Kristo maoy maghukom. Okay? Nasayod ta nga sa karaang panahon, labi na sa panahon ni Kristo, ang pagpanapaw dako kay nga sala ug dili lang pagpanapaw. Labi na kung imong sa tawag gani, masupak ang 10 commandments. Baka ato gibasa ganina, ayaw pangawat, ayaw pagpatay, ayaw pagbatog lang Diyos. Kanang napulo. Dako kay nagsilot kaniadto. O sa may silot, ana, batuon ka. Dili lang 5 ka tawo mo bato nimo. Tibuok, syudad. Tibuok, mga tao nga naag puyo ana nga lugar. Dadon ka dito sa pinakatunga nga bahin sa syudad o sa lugar. Dito ka, batuon ka hangtod nga mamatay ka. Pero imbes nga hukom ang ihatag ni Kristo, naghatag usab si Kristo og gitawag nato nga realistic
kanang tinuod nga conclusion, mercy and forgiveness towards the woman. Imbes nga iyang hukman, unsay gihatag ni Kristo, kaluoy og pagpasaylo. In Luke chapter 6 verse 37, Lucas 6:37, si Jesus miingon, ayaw kamo paghukom sa inyong isigkataw og kamo dili hukman sa Dios. Ayaw pakasad-a ang uban og kamo dili pakasad-on. Pasayloa sila og kamo pasayloon usab. Nasayod ng daan si Kristo nga ang mga tao dalon nila tong babae nga nanapaw dito sa iyaha. Ngano man unsay ilang tuyo kay aron pangitaan nila og sayop si Kristo kung unsaon niya paghukom. Kay ang mga tao naghulat lang sila nga masipyat sa Ginoong Hesukristo. Mao nang nagdala gid sila og actual gyud kani kay para sa ila lisod gid kaayo to. Kay nanapaw god. Di ba? Kasi Kristo ni claim na God nga anak siya sa Ginoo, mo pasaylo siya sa mga sala, mo ayo sa mga sakit, mo hingilin og mga yawa. Karon, ila na pong tistingan na pod. Tanaw na tubig. Unsa bay hukom ani kay masipyat nigsulti karon, priso giniimpas. May lang una-una. Okay? Pero gipakita ni Kristo ang kaluoy og pagpasaylo ngadto sa babayi. Og iyang gipangutana ang mga tao nga kung kinsa kanila ang wala makasala, maoy una mubato sa maong babae. Manang nangutana ko niyo kaganina, kung kinsa to ninyo diri ang wala makasala sukad, pwede na mumuuli og di na magpakita sa simbahan. Ang rason nganong mo hukom ta sa atong isig katawo, ilabi na sa mga sala nga ilang nahimo tungod kay maumay nakita gud nato sa atong mga mata. Di ba? Nganong makaingon ta og dili maayo sa atong isig katawo kay nakita man nato ang ilang sala. Pero most of the time we forget that even God Himself chose not to judge and deal with us according to our sins, even if He had the capacity to do it. Pero nalimot ta nga maski gani ang Ginoo, gipili niya nga dili ta hukman og paninglan sa atong mga sala nga atong gihimo, bisan og kaya na niya himuon. In Psalms 103, verses 10 to 13, no? Salmo 103, Gs ngadto sa 13. Dili kita niya silutan sumala sa angay kanato. Dili kita niya paninglan sumala sa atong mga sala ug kalapasan. Sama sa kahabog sa langit ibabaw sa yuta, mauusab kadako ang iyang gugma kanila nga may kahadlok ug pagtahod kaniya. Sama sa gilayon sa sidlakan gikan sa kasadpan, mauusab ang gilayon sa pagwagtang niya sa atong mga sala. Sama nga maluluyon ang usa ka amahan ngadto sa iyang mga anak, maluluyon usab ang Ginoo kanila nga nagpasidungog kaniya. Dili daw ta silutan sa Ginoo sumala sa angay kanato. Kay ang iyang gugma parehas kahabog gikan sa langit paingon sa yuta. Nya masukod ba nato na? Dili. Ang iyang kaluoy, no? As far as the east and the west, gikan sa sidlakan ngadto sa kasadpan. Unya karon kusog kita mang judge atong isig katawo. God wanted to show all of us that His mercy, love, and forgiveness towards us overflows. Gusto ipakita sa Ginoo sa atong tanan nga ang iyang kaluoy, gugma og pagpasaylo nag-awas-awas sa atong kinabuhi. Amen? Ignay imong tapad, nag-awas-awas ang gugma og kaluoy sa imong kinabuhi. Diba? Kinahanglan ma-remind ta ni
Kay usahay pag wala ta nakabalo anak nga kamatuoran nga nag-awas-awas day ang gugmag kaluoy sa Ginoo sa atong kinabuhi. Manang dali kita makahukom. Manang dili ta makapasaylo sa uban sa mga tawo nga nakasala nato. Manang kaya nato nga masuko og dugay. Kay ngano man, wa man ta ka dumdum ana. Kung wa man galing nakadumdum, nagpalimot-limot. Kung wa man galing nalimot, nag-refuse, nagdumili sa pagdawat ana nga kamatuoran. No? These things are the main reasons why Jesus was sent by the Father. Kining mga butanga mao ni ang rason nganong gipadala sa amahan si Ginoong Jesucristo dinhi sa kalibutan. Aron nga mapaabot ang gitawag nga unconditional mercy and forgiveness towards sinners, aron mapaabot ang walay pagkabalhin nga kaluoy o pagpasaylo sa Dios ngadto sa mga makasasala. Ang pangutana, makasasala ba ka? Pataas ang kamot, kinsay makasasala dire? Lagi. Kaya kung wa nagpataas, pwede nagyapon ka muuli gyud. No? Turn with me to Luke chapter 5 verse 32. Lucas 5:32. Ningon si Kristo, wala ako muanhi aron sa pagtawag sa mga matarong, kundili sa mga makasasala aron maghinulsol sila. Kung naghunahuna ka nga ikaw ang pinakamatarong nga tao diri sa kalibutan, wala niya ang Ginoo para nimo. Niani siya para nako. Ngano man? Tungod kinasayod ko nga makasasala ko. So kung maghunahuna ka nga ang Ginoo nag-anis kalibutan, namatay dito sa cross para sa imo tungod kay maayo kay ka sa imong mga buhat, nagtabang ka sa simbahan, nagtabang ka sa mga kabos, no? Taas imong pagtan-aw nimo sa imong kaugalingon. Sorry to say, wala may ani ang Ginoo para nimo. Niani ang Ginoo para sa mga tawo nga andam nga mudawat ug muangkon sa ilang kaugalingon nga sila nakasala. Amen. As followers of Jesus Christ, how can we overcome being judgmental and show God's unmerited mercy and forgiveness to the people around us? Isip mga sumusunod ni Ginoong Jesucristo, unsaon nato pagbuntog nga dili na ta mahimong judgmental, nga dili na ta maghukom sa atong isig katawo ug atong ipakita, okay? Ang kaluoy o pagpasaylo sa Ginoo ngadto sa atong isig katawo. Number 1, allow God to judge you. Tuguti ang Ginoo nga mao'y maghukom nimo. When you allow God to judge you, you will see that He will not judge you. Kung tugutan nimo nga hukman ka sa Ginoo, diha nimo makita nga mismo ang Ginoo dili mohukom nimo. Ngano man? Because He will show you mercy and forgiveness. Tungod kay ipakita niya sa imo ang iyang kaluoy ug pagpasaylo. Tan-awa ang babayi sa atong ebanghelyo. Wala naghukom si Kristo tungod kay nahadlok si Kristo nga mapangitaan sa sayop sa iyang isulti. No. Ngano man, tungod kay gipakita ni Kristo ang kinaiya sa iyang amahan. Nga mao din yung kinaiya sa Dios nga amahan. Kung nakadumdum mo last Sunday ang atong ebanghelyo may tungod sa prodigal son. Di ba? Ang prodigal son nilakaw sa ilang balay, nilakaw sa poder sa iyang amahan. Pero sa diyang pagbalik niya sa iyang amahan, ang iyang amahan may unang nidagan paduol kaniya, bisag tuwa pa sa slayo. Gigakos siya, uban nga naghilak ang iyang amahan. O unsay sunod gihimo sa iyang amahan? Nag-Q&A ba sila? Nag-question and answer portion pa ba ang amahan ug ang anak? Nag-ingon bang amahan nga, oy, asa man kagikan? Asa naman ang kwarta nga akong gihatag sa imo? Asa naman ang tanan nga paingon? Nganong niuli ka man nga nagkalabanit? Ni ana bang amahan? Nangutana wala? Wala. Unsay ang gisulti? Gisugo na yung mga sulugoon. Andama ang mga nindot nga biste, sulubi siyag sing-sing, kay karong adlawa, kining akong anak, nakauli na. Kaniadto nawala siya, apan karon nakaplagan na. No questions asked.
Why pangutana? Ang importante sa amahan nga nakauli ang iyang anak. Amen? Ang importante sa mata sa Ginoo nga kita makabalik sa iyaha. No questions asked. Dili mangutana ang Ginoo, asa man ka naglagoy-lagoy? Asa man ka nagsuroy-suroy sa imong kinabuhi? Ngano nagpuyo man ka sa pagpakasala? Dili ta pabation sa Ginoo nga kanang gitawag bitaw nga ipag-guilt trip ta sa Ginoo. Kanang pabation ta niya ba nga magilty kita pag-ayo. Nga ato na ding i-condemn ang atong kaugalingon, atong silutan ang atong kaugalingon. Dili na ipabati sa Ginoo sa ato. Unsa ipabati sa Ginoo ang iyang hugot nga gakos sa atoa, ang kana nga gakos sa pagdawat balik kanato. Og iya tang bistihan sa pinakanindot nga bisti og suluban ta niya og singsing. Nasayod ba mo kaniadto pag suluban kag singsing but pasabot nga naa kay otoridad. Okay? The ring symbolizes authority. Mao na ang atong mga obispo naa na sila gitawag nga episcopal ring kay mao na ang simbolo sa ilang otoridad isip usa ka obispo. Mao na nga kita nga mga tao muhalok ta sa singsing sa atong obispo isip pagtahod ana nga otoridad. No? Unsay but pasabot ani, God will restore everything to us. God will make us new. Bag-ohon ta sa Ginoo kung mobalik lang ta sa iya. Amen? No questions asked. Di naka-gisa-gisahon sa Ginoo. Di mangutan ng Ginoo nga, nganong ni uban man pagkadad to? Nganong ni mo mga itong salaa? No questions asked. Okay? That's why you have to allow God to judge you. Aron ikaw mismo, makakita gay ka mismo nga, uy, di ba na ni stricto ning Ginoo nga akong gialagaran? Because sometimes, mahadlok manggutas Ginoo. Kanang kahadlok ba nga, ang Ginoo para sa ato, stricto kaayo, makahimo lang tag gamay nga di maayo, masuko na kapag ayo ang Ginoo, nga kulang na lang, kilatan na lang kita. It's not like that. And isip mga katawhan sa simbahan, dapat mauna atong kinaiya. Kung naatay igsuon nga dugay na natong makita diri unya niabot ang adlaw nga nakita nato sila balik, dili ta maghukom nila kung asa sila nagpaingon, nganong nagkaingana ang ilang kinabuhi. Di na ta mangutana. In fact, dapat ato na silang abi-abiyon, kumahimo gakson pa ganit nato na ato silang i-welcome nga salamat kay ni balik na kadiri. Amen. Di kay daghan nung chismis ng gawas. Kunsan pakita na sad okay, misa di galyo naman. Oh, kunsan. Simba na pod kay na may kaunon niyang gabi. Unsa man ang klase? Batasan ba day na sa Kristohanon? Batasan na sa yawanon. Ikaduha nga pamaagi aron atong mabuntog ang atong pagka-judgmental. Deal with your own weaknesses and sins. Do not deal others of their own weaknesses and sins. Sulbara na ang imong kaugalingon nga kahuyangon og kanang imong mga sala. Ayog sulbara ng sala og kahuyangon sa uban. Amen? Mao nang mahimot ang judgmental kay gusto nato kitay mo ayo sa uban. Daggan kay mga wannabe healer sahay, no? Gusto na ato kitay mo usab anang tawhana. Degad kung di pagintungod nako, kuha nako sa tambagi, di gila sa kabalik diri simbahan ba? Gusto na ato kitay mo tulid sa kinabuhi sa uban. Kaya ba nato tuliron? Kaya dili. Ang moingon nga kaya, pwede na gyapon ka uli. When we try to fix others, we are saying that God is not able. Kung tistingan nato pag tulid ang kinabuhi sa uban, samara nga niingon ta nga dili na kaya himuon sa Dios. It is only God who has the full capacity to deal and fix others' lives. Ang Ginoo lamang ang adunay kapasidad nga moayo og motulid sa kinabuhi sa uban.
Amen? Our job is to look at our own selves and have God deal with us. Ang atong trabaho nga susiho nato ang atong kaugalingon og ato ning ipa-deal sa Ginoo ang atong kaugalingon. Mao na atong trabaho ay sig pananaw na ng kahuyangon na ng imong isig kataw kay sige kag tan-aw na wa ka nakabantay nga sa sige nimong tan-aw wa ka nagbantay na sa imong gilakwan na pandol ka na. Mao nang daghan mga Kristohanon agkapandol. Kay sige tanaw-tanaw imbis kay mo tan-aw sa Ginoo tan-aw man dito sa kahuyangon sa uban. Tan-aw sa kahuyangon sa leader, tan-aw sa kahuyangon na iyang tapad, pandol gyud. Karon kinsay naalaot? Ikaw nga napandol. Ikaw nawala sa pagpangalagad, pagsimbas Ginoo. Katay mong gitan-awan og kahuyangon, naa paghapon. Padayon nga nangayob kaluoy og pasaylos Ginoo. Karon kinsay alaot? Sila kamo. Kamo. Diba? Turn with me to Matthew chapter 7, verses 3 to 5. Mateo 7, 3 ngadto sa 5. Nganong nakita manimo ang puling sa imong isigkataw apan wala ka magtagad sa truso diha sa imong mga mata? Unsaon manimo pag-ingon sa imong isigkataw? Kuhaon ko kanang imong puling nga naa may truso sa imong mata? Tig pakaaron ignon. Kuhaa una ang truso nga anaa sa imong mata aron makakita ka pag-ayo ug makuha mo ang puling sa imong isigkataw. Kaning gi-mention nga puling nag-refer ni sa kahuyangon og sala sa uban. Before ka mo tan-aw sa ilang sipyat, wa si tan-awa sa na imong kaugalingon basig ang ila puling ra. Di ba gamay ra binang puling? Ang imo truso. Subot pasabot, para sa imo, makasasala na kay ng isigkataw nimo pero wa ka kaybaw nga basing ikaw day ang mas labing makasasala kaysa niya. Nasabtan ninyo? No? Kusog kita mamuna sa sipyat sa uban, kusog kita mamuna sa sala sa uban, sa kahuyangon sa uban. Pero kung magsinokdanay lang basig labaw pa ng imo. Kung ingon ni Kristo, kuhaa sa ng truso sa imong kaugalingon nga mata, aron nga makakita ka pag-ayo. Tangtanga sa na. Tangtanga sa ng imong sala. Unya, tanawa ni na sunod, kanang imong gitanaw nimo nga mas makasasala pa kaysa nimo. Di ba iniktan-aw nimo sa iya? Di nimo siya makita nga makasasala, kundi makita nimo siya nga parehas ra mong duha. Okay? Deal with your own weakness. Natay mga kahuyangon, naatay mga sala nga atong nahimo sa atong kinabuhi. Unya, labaw po tang ayuhonon pod. Instead nga mag-focus ta sa uban, why not focus nga ayuha ang imong kaugalingon, pinaagi sa grasya sa Ginoo. Kusog kita manaway sa uban nga dig pangumpisal, mga kuan gyud ganahan gyud silang tago-tago dila mga sala. Na ikaw mismo pangumpisal ka. Direct to God, mga kupader. Maayo kinadi kay VIP access padulong sa Ginoo. Nadi kay special nga hotline dito sa Ginoo. May tagwaon na ka diretsyo. Di ba? Dili ta magsigig tan-aw sa kahuyangon sa uban. Kay pag sige tagtanawa na, di na ta kakita sa Ginoo. Kaya nga to makita na lang, puro sala, puro kahuyangon. Wa na, niya abi panimog nagtanaw pa kas Ginoo, nabutahan na ka. Nya di ra ba gid ta mangangkon nga nabutaan ta. Nisulod na ang garbo, nisulod na ang gitawag nato nga spiritual blindness. Ug ang ikatulo nga pamaagi aron mabuntog nato atong pagka-judgmental. Remember that you are forgiven by the one who has the authority to forgive all sins. Hinumdumi nga ikaw gipasaylo sa Dios nga ana ay otoridad sa pagpasaylo sa tanang makasasala. Gibayran ni Jesus ang tanan natong mga sala didto sa cross. Amen?
Ang presyo ni ana dako kaayo nganuman tungod kay mismo ang tinubdan sa kinabuhi naghatag sa iyang kinabuhi para kanato. The only way that God can forgive us is when we forgive others also. Ang pamaagi nga mapasaylo ta sa Ginoo unsa man kung pasayloon usab nato ang ubang tao. Ha? So ayaw pagsalig nga bisan pa og nagkumpisal ka, nagkumpisal gipasaylo na ko sa Ginoo. Yes. Pero naa kay mga hatred, naa kay mga kaligot-got, kasuko, unforgiveness, no? Ato kas kumpisalan, dawat kas kapasayloan sa Ginoo, good for you. Pero ayaw pagkakontinto ana, susiha ang imong kaugalingon. Naa pa ba ko'y tao nga wala pa napasaylo? Kay dili to mahimong hingpit kung ikaw wa nakapasaylo. Klaro kay nato, kanta, recite nato na matag Domingo, the Lord's Prayer. And forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. No? Pasaylua kami sa among mga sala, sama sa among pagpasaylo sa nakasala kanamo. Kundi di ka makaantigo magpasaylo sa mga tao nga nakasala batok sa imo, ayaw pagdahom nga pasayloon kas Ginoo. Pader, sayop ba na imong gitudlo? Come on, sige. Mangutana ta sa mga early fathers sa simbahan. Daghan ila mga teachings bahay niya na. Okay? Klaro kay na sa atong gibasa ganina, Luke chapter 6 verse 37. Di ba? Pasaylua sila og kamo pasayloon usab. Klaro kay na. So, mga igsoon, timan-ing nga kitang tanan produkto ta sa kapasayloan sa Ginoo. We are products of the forgiveness of God. So kinsa man ka para dili magpasaylo sa imong isig kataw, nga ikaw produkto man kas kapasayloan sa Ginoo. Ngano bitawng makahukom ta sa atong isig kataw? Tungod kay di man nato sila mapasaylo sa butang nga ilang nahimo. Mao man na. Nahimutang judgmental towards sa ila kay para sa ato di nato madawat nga anong nahimo na nila. Labi na og kauban ni mga Kristohanon, nailhan nimo nga lawom kay relasyon sa Ginoo, naa permi magsimba, magampo, suporta simbahan, unya mahibaw-an nimo ang iyang kahuyangon, ang iyang sala. Manang maapektuhan ka. Masakit ka, ngano man, kay di ka kadawat nga nganong iyan ang gihibo. Ug tungod kay di nimo madawat na mo nang maglisod kag pasaylo sa iya. Ug labaw sa tanan, naatay tendency nga kung unsay atong panan-aw sa tao, kung mao na ang atong pag-ila sa ila, mao na gina sila hangtod sa hangtod. Muko man ta. Kanang tawanan, di na gina mausab, mao na gina iyang batasan, hangtod sa hangtod. Wa na gina paglaom na. Kinsa man ka para mo istorya na. Naklaro kay giingon sa Roma 2:1 nga bisag kinsa ka pa, wala kay katarungan sa paghukom sa uban. Kung masayod lang ta, kung giunsa ta pagpasaylo sa Ginoo, pinaagi sa iyang kamatayon dito sa cross, sigurado giko pangtawagan gina nimo diretso ng mga tao nga nakasala sa imo, ingon gikag pasaylo na tika, pasaylo apog ko. Kung makaamgo lang ta ang kamatuoran, every time masuko ta mo pasaylo din ta diretso, di na maglangay-langay. Kay the more nga naglangay-langay ka, the more nimo gibutang ang imong kaugalingon sa alanganin. Nga ang imong kasing-kasing mo tig-a, hangtod nga di na kabati og gugmas Ginoo. So, pangutana, no? Kay
Wa man hukmi ni Kristo tong babae nga nanapaw sa atong ebanghelyo. Di ba? Ingon mas Kristo nga, napabaylain naghukom nimo o nagsilot nimo? Ingon siya, wala sir. Ingon si Kristo, dili pod ko musilot nimo. Lakaw ug ayaw na pagpakasala. Do we only rely on God's mercy and forgiveness and do nothing? Magsalig lang bata sa kaluoy o pagpasaylo sa Ginoo unya wala tay himuon? O dili. Dili. Ayaw pagsalig sa kaluoy o pagkapasayloan sa Ginoo niya wa kay himuon. Okay? Naatay angay himuon. Unsa man ang atong angay himuon? Cooperate in God's mercy and forgiveness by repenting from your sins and changing your life for the glory of God. Pag hinulsol sa imong mga sala ug bag-oha ang imong kinabuhi para sa kahimayaan sa Ginoo. Unsay gingon ni Kristo sa babae nga nanapaw? Lakaw og unsa man? Panapaw paghapon. Yana ba? Yana ba si Kristo? Lakaw og balin sa laing laki. Yana ba? Sa ingon, lakaw og ayaw na pagpakasala. Tinuod, wala ta gisilutan, gihukman sa Ginoo, gipalakaw ta sa Ginoo, pero kana nga pagpalakaw na ay responsibilidad gibilin ang Ginoo. Unsa man? Ayaw na pagpakasala. Tinuod, daotan nga muhukom ta sa atong isig katawo, ha? Kay basig ato ning gamiton nga, ingon to si Father bitaw nga ayaw mo paghukom, no? Naka-remember ko gahapon ba na ay youth ni ingon sa group chat ba nga, na-late ko, malate ko karon sa youth fellowship, kay gikan ko nagdulaay, nagkuan ko, unya, ayaw ko ninyo hukmi ha, kay ingon ra ba ang gospel nato ugma nga dili maghukom. Usahay, ingana itong una-una, ayaw ko ninyo hukmi ha, kay magbuhat na ko sa akong sala dire, ayaw ko ninyo hukmi. Pag sure diha, dili na mao ang tawag sa Ginoo. Sa ingon sa Ginoo, lakaw og, saman, ayaw na pagpakasala. Ignay mong tapad, ayaw na pagpakasala. Wala niingon si Kristo nga, lakaw and see you next time. Wala niingon na ginawa na, ha? Yan siya, lakaw og ayaw na pagpakasala. Okay? Mga igsoon, wala lang ta gipasaylo sa Ginoo, dili lang na mao ang gibuhat sa Ginoo sa ato. Wala lang ta niya pasayloa, kundili gibag-o pod ta sa Ginoo. Amen? 2 Corinthians 5:17, kung kinsa kato nga anaa na kang Kristo, unsa man, bag-o na siyang binuhat. Ang pangutana, naa na ba ka ni Kristo? Or paingon ka pa? Or natulog ka pa? No? Kung kinsa to ang anaa na kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Mga igsoon, aside nga gipasaylo ta, gibag-o ta sa Ginoo. So atong ipakita na kabag-uhan, ayaw nagbalik-balikan ng imong sala, kaya maingon ka nga, pasaylo bitaw ang Ginoo, di bitaw ko niya hukman. Ha? Ayaw pagsalig, ana, kay ang consequence, ang dangatan nimo sa imong pagpadayon o pagpakasala, anihon gina nimo. Tanawa ra gud ni, kung ang babae sa atong ebanghelyo, nanapaw gihapon siya, what do you think? Unsay may tabo niya? Sureball gid ko. Sa sunod higayon, wa nay luoy-luoy, batuon na gid siya. Ngano man? Kay giigna na siya sa Ginoo nga mo'y mopasaylos tanang makasasala, nalakaw na. Ayun na pagpakasala, pero kumuhimo gihapon siya, duhara na ang pamaagi, either magka-AIDS siya. Katawa mo magka-AIDS siya. Kaya nanapaw gud siya. Siyempre, nanapaw, apil manginang kuan, labing-labing. No? Magka-AIDS siya. Or, kaduha, mamatay na gid siya. Tinuod na gyud. Ngano man, tungod kay, gibalik pa man niya ang iyang sala. Mga igsoon, giignan na tas Ginoo nga lakaw na, ayaw na pagpakasala. Sa sakramento sa kumpisal, giignan ta sa pari, no nga lakaw na, ayaw na pagpakasala.
no? Common ka nga tambag sa sakramentos kumpisal. Ayon nag-usba, pero kung imo gyapon giusab, imo na ginang dangaton, moabot gina sa imong kinabuhi ang consequence ana kay nganuman gahi ka mag-ulo, kay wa ka naminaw. Namingon ni ka, Lord, ingon ka Lord kuan. Ingon ang Ginoo, ingon bitaw ko nga kuan. Lakaw na ayon na pagpakasala. Ingon man ka nga lakaw og padagana imong sala, may imong gihimo. Maigsoon, dili lang ta magsalig nga ang Ginoo maluluyo, mapinasayloon, may gugmaon. Mag-cooperate ta. Ha? Mag-participate ta ni ana nga grasya. Gusto ta grasyahan sa Ginoo. Mao gini atong pagampo, di ba? Common kay nato nga pagampo. Grasyahi ko Lord, grasyahi ko Lord. So pagkagrasya sa Ginoo sa imo nga ikaw mismo nagpakasala pagyapon, nagpuyo sa pagpakasala, wa nimo usba ang imong kinabuhi. Ha? Saon man nimo? Pero taliwala gihapon ana. Bisan pagbalik-balikon nimo ng imong sala. Pero once muduol ka sa Ginoo, maura gyapon tubag sa Ginoo. Di ti ka silutan. Lakaw ug ayaw na pagpakasala, maura gid gyapon nga tambag. No? Amen. Maura gid gyapon. Pero mga igsuon, kay mga Kristohanon man ta, iya naman tas Ginoo. Nya nagsunod man gid ka tas Ginoo. Maminaw ta sa Ginoo. Kung unsa gisulti sa Ginoo sa atong hunahuna, atong kasing-kasing, ato nang himuon. Ayog sayanga ang grasya nga imong nadawat. Kay pag sayangan nimo ng grasya, disgrasya na. Madisgrasya gid ka. No? Ayaw sayangi. Una nga, tuod ang babae, siguro una sa babae nga, ay salamat. Pero, wala man gid gi-mention kung unsay nahitabos babae, pero sigurado gid ko, wa na siya nibalik sa iyang pagpanapaw. Sigurado gid ko na. Wa na siya nibalik. Kung nibalik man gani, basig na taod-taoran pa. Ano man? Taora man gyapon to. Ha? Realidad man na. Taora man gyapon to. Kita pud gani, di ba? Saad-saad as Ginoo din, nagi ko magpakasala karon Lord. Pagkaugma, nakasbalik na sagi ka sa imong saa gani. Unsa may assurance? No? Okay? Mana, kitang mga katawhan diri sa Cathedral of Christ the Redeemer. Igna imong tapad, ayaw paghukom sa uban. Ayaw paghukom sa inyong sigkataw. Kana imong tapad kung na hibaw-an mo na nga unsa na ka balasubas o kasalbahis, kay labi na kay mostly sa inyo, silingan ra, kailagid mo, nakita, nakadungog mo sa ilang mga kahuyangon o mga apan sa ilang kinabuhi. Still, wa kay katungod nga maghukom. Kaya di man ka judge. No? Wa man ka nag-eskwela og law. Ayaw paghukom. No? Pero bisan pa niana mga igsoon. Klaro kisa tong gibasa, wala gid tay katarungan si bisan kinsa ka pa maghukom. Kay ngano man, may manggod ang Ginoo maghukom sa ato kang iyang paghukom daw sumikad sa kamatuoran. Ang atong kung kita gud mohukom sa atong isig kataw, sumala ra pod sa atong nakita og nadungog og naibal-an bahin nila. Di ba ay nga na bitaw mohukom? Nalait ta maghukom dayon kay pag unsay atong hukom sa ila, pag sunod atong kita, maura gid gyapon hangtod pila ka tuig nilabay, maura gid gyapon. Way kausaban. Mga igsoon, people change. Mausab ang tao. Ha? Kung kaniadto kana nga tawo nga imong gihukman kaniadto balasubas way puangod unsa pa na siya klase nga pagka makasasala. Pero basin sa sunod ninyong kita, no? Nag-usab na siya sa iyang kinabuhi. No? Pero bisan pa man og wala pa siya mag-usab sa iyang kinabuhi, ayaw gihapon siya hukmi. Kay wa gani ka gihukman sa Ginoo sa kadagang saad nimo sa pagbag-o ngadto sa Ginoo, wa gani gihapon bisag isa natuman. Pero wa kay ka kadungog sa Ginoo nga gihukman kaniya.
Mana mga igsoon, tangtangan ang troso nga nagbabag sa imong mata. Kay aron inig batangtang na makita na nimo nga, uy, parehas ra man day mi. Gipakamatyan sa Dios, niluwas sa Ginoo, produkto sa iyang kapasayloan, kaluoy ug grasya. Kinsa man ko para musulti sa iya bayan na. Iampo na lang nako siya. Tambagan na lang nako siya. Amen. Mga igsoon, karon ang katapusan nga semana sa Kwaresma. Next week, Holy Week na. No? Next Sunday, magbayaw-bayaw tanan na itong mga, sa tawagan na, lukay. Itong mga palaspas na to. Pero timani ang mga tao nga nag-welcome kang Kristo, Hosanna in the highest. Mao ra po mga tawhana, pilar ka adlaw nila bay niingon, ilansang sa cross, ilansang sa cross. O ingana pud ta. Ingana ang pagkahipokrito sa tao. No? Ingana pud tao sa Ginoo. Oh Lord, pasayloan po sa mga sala. Ikaw kana imong sala gid mo. Nya ta. Nya mo angkon mo dili. Angkon na lang pader. Whether mo angkon ka or dili, ang Ginoo nakakita unsay tinuod sa imong kasing-kasing. Pero kung ako sa inyo, may pamangangkon na lang ta. Kaya aron nga grasyahan kita sa Ginoo. Kaya the first step to healing is accepting nga masakiton ta. Ang una giyon nga pamaagi aron maulian ta dawaton nato nga nagmasakiton kita. Nagmasakiton ang atong kalag. Okay? Amen? So, question. Maghukom pa ba ta o dili na? Depende pa der. Ayaw na gyud. Ingon ang Mateo City 1, ayaw paghukom aron dili ka hukman. Diba? Kung kikugitara ba'y mahukman pod, sukor ba po dayon ta? Buot-buot na kag istorya, murabag kaila ka sa akong mga kaagi. Murabag nasayod ka sa mga gipangagyan ko. Diba? Sukor dayon ta dayon. Agbuot-buot ka lang. Mura nag drama sa radyo dayon. Nga naman, sakitan man ta, kay gihukman man ta. Nganong gihukman man ta, kay basig mapoy atong binuhatan. Ha? Kung unsay atong aniho, unsay ato itanom mo'y atong anihon. O na, ayaw paghukom. Ayaw gyud paghukom. Kay ang Dios lamang ang adunay katungod nga maghukom nato. Okay? We recite that every Sunday, Nicene Creed, Apostles' Creed. He will come to judge the living and the dead. Muani siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga patay. Siya ra, wa ni lain. So kung gusto ka magpahukom, ayaw sa imong isig kataw dito sa Ginoo, Lord, hukmi ko palihog. Pero makurat gid ka pag-ayo. Kay abi nimo og mapaingon ka na sa impierno, mapaingon ka na sa di mao, pero ang imong makita ang unsaman ang kamot sa Ginoo nga andam mugakos sa imo. Mao na imong makita. Aron nga mabati nimo ang iyang mga pulong nga dili ti kasilutan, lakaw ug ayaw na pagpakasala. Go and sin no more. Dili go and sin happily ever after, dili na. Go and sin no more. So kung ikaw na kay mga struggle karon, i-offer ang imong mga struggle sa Ginoo. But at the same time, dili lang igo nga i-offer nimo sa Ginoo. Paghimo og laka nga bag-ohon nimo imong kinabuhi. Kay aron nga makita sa imong kinabuhi nga ikaw gipasaylo gyud sa Ginoo. Unsa may timailhan nga gipasaylo ta sa Ginoo kanang kinabuhi nga mausab. Kabag-uhan sa atong kinabuhi. Mao na ang ebidensya nga gipasaylo ta sa Ginoo. Kanang pare mag-sakramentos kumpisal, iya man ang ilitok, tinuod. Kipasaylo gikadana. Pero kung dili nimo na ubanan sa buhat kana nga pagpasaylo, sama ra gyapon nga wa ka gipasaylo. Kaya nga naman, balik-balik man. Mao na kung kamo naamoy mga sala nga nag-struggle gid mo pag-ayo niya, gusto niyo nga ma-overcome na ng salaan na nga matabangan gid mo nga di na kung mahimo, di na mabalik-balik sa inyong kinabuhi. Dool mo kanunay sa grasya sa Ginoo, pinaagi sa mga sakramento.
labi na gid ang sakramentos kumpisal, ayaw kaulaw, bahala pa ng uban diya moingon nga palit kumpisal dagan gina sa mga sala mo gani kahumanan. Kay kana pod nga nag-istorya pod labaw po nang koy kahumanan pod ang saha na. Nakitang tanan, no? Ayaw kaulaw. Sugid diha ang kuna nga Lord nakahimo ko nani, nakaingani ko, nakaingana. Ang kuna gina kay aron nga matabangan ka sa grasya sa Ginoo nga kalingkawas ka ng mga kahuyangon. Amen? Amen. Palihog manindog.